sugoon. Di kay magbinalingag. Ingon mang kapit sa lisawang sa gulay. Masagol ang pitsil sa gulay. Dapat di mo pwede maguro isagan. Nagkatawa ko itong nangaligot na may iba. Nga naman, samantik kabulong mo lang no. Hapit ko na lumos at tubay. Wala tao man kami kay tambok man ka. Ay, hala. Wala naman din may Bitsin, no? Asa ka ni? Impas unta ka ato may. Deany! Dili gitawag ka sa mong mama. Unsa kayo tuyo anak kasi manugo na. Deany! Nga di ba ka mutingog? Unsa man istorya pa ming meme. Pasuguan sa ako ba kay magulay ko? Sus, awa lagi manugo jud. Termi. Unsa man ma? Nganong masuko man ka? Unsa galino? Paliti ko Bitsin dito be kay magulay ko. Tara oh. Be, Magdugay-dugay pud mo aron malata ni akong gulay dire. lagi. May silisubuan oy. Nasong kay mong mama din ba? Gani no. Naka, diring gisugo ni Mama Me. Nasiguro, oy. Tara, sulok ka ta. Ay, tuarami, oh. Pitsil, mana din eh. Pitsil, bataw gisugo ni Mama Me. Dili lagi na mao din ni Bay. Basta, pitsil good ang gisugo ni Mama. Oh, sige. Tara, bayaran na natin ni. Uy, ano bakbak ani oy? Kaisa ko din ni be. Usa man miinit kaayo. Sujud ka maunay gisugo. Pura makagway sa ligmi. Dili babasig makapilan pang unalan ani. Dili lagi na sa mukha ni mo oy. Bantay bilang ha. Dugay man atong mga bataa oy. Gilaay na kog paabot diri aba. Ma! Ma! Hapit naman yung mag-isa ka oras. Eh. Sos, karon pag yun naabot, oh. Dugaya po ninyo pang suguon, oy. Alangan pa di mong layo ah. Kung sa layo, nga kaduol ra ng tindahan dira, ah. Asa day mo na malit? Sa tangsay. Nga nung layo, makay mo gipalitan. Nalay-baligya. Pitsil sa tindahan. Unsay pitsil? Nga Bitsin man akong gisugo. Patay. Awa lagi. Sumauna inyong pitsil nga gipalit. Tingnan tika din di na mao. Unya, unsaon man na ron? Wa ta isagol sa gulay ani kay pitsil man inyong gipalit. Pitsil mong ko mong gingon ba? Paghilom, kasing mabunalan ti karon. Pero ko na yung kamay. Ugisugo na niya kay Pitsil. Paminaw lagi tarong og sugoon. Di kay magbinalingag. Ingon mong kapit sa lisawang sa gulay. Masagol ang pitsil sa gulay. Dapat di mo pwede maguro isagan. Be, sulod mo dre, sulod. Sulod.